Kumusta man mo karon, mga buang-buang mo o mga maalamon? Ang di mo tubag, buang-buang. Oo, naghisgot si Kristo dire og duha ka klase sa tao. Nya ningon siya sa introduction sa atong ebanghelyo, dili tanan nagsangpit kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Nya kinsa ra may makasulod matud pa niya, kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Nya kanus man ta kahibaw nga mao ni kabubuton sa amahan? Kun maminaw ta ni Kristo mismo, kay ang tanan niyang gisulti, tanan niyang gibuhat, nagsubay sa kabubuton sa amahan. Nya pag-explain ani ni Kristo, dili day makasud sa langit ang mga buang-buang. No, kung ato bang isumpay ba? Dili makasud sa langit ang mga buang-buang. Nya kinsa man ning mga buang-buang nagipasabot ni Kristo? Kana kunong maminaw pero dili magtuman. Og ni daghan ana karon dinhi nanimba, nagwali sa dangusa nga may kaitang maminaw pero di ta ka maong mutuman. Ay kamo karon naminaw mo kusga Naminaw. o niya mutuman mo Mutuman. bantay ha. Oy daghan kay nato nga di gyud mutuman. Lisod magani mugtuman anang atong frontliners nga mo-arrange ninyo asa mo palingkuron. Magtuman magin mo sa inyong gusto, ari lami diri brad, ari lami dito lang ter kay mao toy atong lugar, ari lami diri brad. Ana, magtuman gyud. O nya, galisod kay mugtuman ana nga paglingkod na aron dili ta makubid. Unsa nakaha sa pagtuban kun moingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas sa aping, ipatamparos lang sang pikas. Tuman mo ana. Biyae ang imong amahan og inahan, ang imong bana og ang imong asawa aron mo sunod kanako. Tuman mo ana. Oh, wa na. Dumti ang imong bana o ang imong amahan o imong inahan o ang imong kaugalingon aron mo sunod kanako. Tuman mo ana. Oh, wag yapon. Pasayloa o kapituan kapito ang nakasa nimo, labi na ng bana nimong gasig pangabit. Pasayloa kapituan kapito. Unsa man mo tuman mo ana? Mutuman. Oh, congratulations sa dituman. Congrats. Ay, kita kusog kitang murason oy. Kusog kitang murason nya ato gyung dipinsahan. Labi na ginang inigingon ni Kristo, buhaton nato ang works of mercy. Kanang works of mercy ba nga gihisgutan diha sa ang corporal works of mercy na pitom na kabuok. Nya napagi pito ka buok nga sana kanang spiritual works of mercy. Nya usa na ni ana kana ganing niingon kani sayon ra jud kay ni ha. Usa ni sa mga spiritual works of mercy. Comfort the afflicted. Hupaya ang mga na nagsubo. Mutuman mo na. Anya karon na may daghan dito sa prisuhan nga na nagsubo. Muadto ka aron imong hupayon. Ingo ay lang sa Lord. Nya connected man na sa corporal works of mercy nga nag-ingon, bisitaha ang mga binilanggo. Oh, mao na visit the prisoners. Nya mutuman mo na. Oh, na sige nagon ko. Mo na. Nya kaning gawali mutuman. Wapay siguro. Oy, nakatuman ako anay kay na-assign ko kong prisuhan 5 ka tuig. Wa jud ko mo atras atong akong assignment. Nakatuman ko pero karon kapoy magadto. Mao na depende lang sa kahigayunan. Og nay kahigayunan tuman na, og way kahigayunan din ayaw lang sa buhata. Sa unang pagbasa gisgutan dinhi nga kadtong mga maalamon og mga makinaadmanon ibagsak sa Ginoo ba nya tunob-tunuban na lang sila sa mga kabus
Grabihan, no? Tunob-tunoban na lang sila sa mga kabos. Kanabitang mo adto kog menteryo, Masim Park man, or Mabahak, or Madihas, Manila Memorial. Mga dato biya nang gipang lubong diya, Manila Memorial, Sim Park, inana. Pero ang nagsigig yatak-yatak nila, no, ang mga hardinero, nga mga kabos. Tunob-tunoban na lang. Way siguro, ato ra sa tumangihi, o way taon, sa ari lang tangihi din Ihian na lang sila sa mga kabos. Nya, ang mukaut, intawag yuta nila, ang mga kabos. Nya, tabunan sila yuta sa mga kabos. Ang masag ang mga dato nang nagkaot diha. Wa oy, pare gani di magi mo kaot dito. Ang mga kabos kana mga naong ninyo, oy kabos ra mo imo yatak ninyo dito ana. Nya ilam nang yatakan ka ng yuta inigbantok la na ilam nang tumban anaam na nila. Di tagnood gid ay, no? Sumuabot gid ang panahon nga kita yatak-yatakan ra gid tas mga kabos. Nya unsa may buhaton para dili ta mayatak-yatakan? Labi na gid dito sa ikaduhang kinabuhi, kinahanglan mahigugma tas mga kabos. Mahigugma ta sa tanan nga gihigugmas Ginoo. Gihigugma ni Kristo. Si San Francisco Javier, usa ni kabanggiitan, bright kinis tanan nga pagka pari, nagka-contemporary ni sila ni St. Ignatius of Loyola. Ug nagpartner sila sa pag-put up anang Society of Jesus kanang mga Jesuits. Pero imbis nga mo proceed siya sa iyang pagka-professor sa University of Paris, kay sikat man ni kay siya didto, nipili siya sa pagka-misyonero. Nya dinhi siya gipada sa Asia, Japan, murag niagi pagitingan ni Philippines. Ana, og didha siya namatay sa usa ka island padung naunta siya sa China. Matod pa niya kanindot kasabaan ni adtong akong mga kaubang mga pari didto na nagsigig suwat og libro adlaw o gabi. Doktor na sila sa theology, doktor sa philosophy, doktor sa canon law. May kay inyong panganaog mo diha kanang gasa sa inyong kabright dad-ana didto sa mga lugar nga ang mga tao gani way makatudlog panguros. Nya kamuda gasigi ra mo lingkod anang classroom, sige mo dihag basa anang libro. Pero di ay nindot kaing basahon dire ang kinabuhi sa mga tao. Siya sige siyang tudlo hangtod gid siya namatay. Kita usahay ingon ana biya tano, usatas mga sinaway sa mga santos. Secured kita sa atong balay. Adto ra kita sa atong balay, ana higda-higda, kaon, tan-aw TV. Nakalimot gani ka nga diha luyos imong bay, naa dihay way kaon, way TV, wala gani atop ilang balay. Ikaw wa man sa amo pader, basig tuas unahan. Ikaw wa man gyapon dito, irog-irog ngadto pagyus unahan. Nibuhat ba ka ana o adto ra jud ka? Secured lang yun ba? Ang gusto rabas Ginoo unsa iyang sugo nato, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Dili kay magpundo ra ta diha sa atong gitawag og comfort zone nga mao ang atong balay. Munang ingon siya, biyae gid ang inyong balay. Ana. Karon iguli ninyo mobiya mo sa inyong balay. Kinsay mobiya malangit. Pero kanang kasigirog ingon dia, father sa doon, taka na siya yaw-yaw niya. Na maron ingon ana ron dia, lisod kay na kinsa gayon to. Sa kanas father gi kami natug tus taas, wa mo na siya dili. No, na lakaw-lakaw gud. Ay na lang kog basihi. Ato maning kuan, ato man ni siyang responsibility. Og ako magtuman ani akong gisulti, aw buang-buang ko. Kamusan nga naminaw, nya magtuman mo aning inyong nabatian gikan sa buang-buang nga instrumentos Ginoo, nya magtuman mo aw maalamon mo. Nya igsunod adlaw matapos ang kalibutan, magdungan tag kamatay, kinsa may malangit? Ako o kamo? Uy, tubag uy. Kamo mo'y malangit kay nagtuman man mo. Nya ako kay gasulti nya buang-buang di ay wa day magtuman. Magtuman na lang sa kurog sugod. Sige, manindog na ta. Atong himuon ang nobinaryo. Nobina sa mahal nga Birhen sa Guadalupe.
Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan, ang Birhen sa Guadalupe, sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo, ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Kuyog ni Santo Niño, gitisok niya ang pagtuong Katoliko dinhi sa Sugbo ni adtong Marso 16, 1521. Giluwas usab niya ang tibuok Sugboanon sa dakong katalagman sa peste sa kolera niadtong Hulyo 16, 1902. Naghatag siya kanato sa tiunay nga larawan og modelo sa hingpit nga pagkatinun-an ni Hesus, sa pagkaputli nga ulay, sa pagkamaunungon nga asawa ug sa pagkamahigugmaon nga inahan. Sa Hulyo 16, 2002, gideklarar siya nga patrona sa Archdiocese sa Sugbo. Busa uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina.